Nahapnan dyan nung kong panugway sa kong baka o kabaw. Bago ko muli, hapit sa Kula Maria. Kaya na ako ipakita na trick siya. Dali ko be. Ba kaya si Maria di ano? Akong sampiton. Naa na jud ko diri sa tugkaran nila Maria. Akong sampiton be. Kayo. Kayo. Bawa po aling kanina ni Papa, uy. Kinsa man ron? Namin nag-ayo. Uy, Dudong Pawiks! Naalagi ka! Uy Maria, nanglaba lagi ka. Hapon naman. Di na mauga. Ako raman naggisabunan daan, ugma naman ako ni waswasan. Naalay ka, Dudong Pawiks! Unsay atuwa? Biya isa na imong pagpanglaba. Doon sa kuha. Kay na ako'y magic trick sa imuha. Magic tricks, Japon! Ikaw dyan ba? Naglangay-langay lang ka sa kuha. Bantay bitaw, ha? Alin na Maria? Bantay lang bitaw ng tricks ni Murundod ng Pawiks ug dili ko maamis ana. Ikaw naglangan-langan lang ka sa kong pagpanglaba ba? Sige, sugdi na. Sugdan na gusto nimo ha? Kita ka ning papel o butilya Maria? Nakakita oy, kadako ana. Saan man na nimo? Paminaw Maria ha? Waon nimo ang papel na dili nimo gunitan ang butilya o dili matumba. Ah, maura ni imong tricks Dudong Pawiks. Kasayon ana. Be, ako'y una. Sige, sugdi na. Kabalo maghaka. Sige, ya Dudong Pawiks. Kung makuha ko ng papel, ya dili ko na gunitan ng butilya, ya dili po na matumba, pila may premyo nako. Sige, kung makuha nimo, tagaan takad 50. Pero, ayaw saba ila Lucio, Kirara o Clear para makabalos pud ka. Sige, game! Sugdan na nako! Saon ka na ako ni ha? Paon ang papel. Kasa dito Pawiks, try pa to ha? Tumba man. Kasa lang, kasapa. Tumba. Kasa dito Pawiks, sujud lang. Kasapa dito Dudong Pawiks. Pagdas na rin ka ni. Naunsa man ka. Oh, balik na kaon! Wala. Tumba, tarong nga yun. Ate, naman siguro ni mong magic tricks ba? Atik, yapon. Kajuta, manukad ko. Purda 50. Tansa, ana lang jud. Sige. Gihapon ni Ron siya. Kung matumbag gihapon ni Ron siya Dudong Pawiks. Ikaw na. Sige yun. Purda 50. Tumbag yapon. Ikaw Dudong Pawiks ni. Ate, naman yung magic tricks Hindi, ni. matik. Pas na ka kay... Pas na. Di makakabalo Maria, oy. Di ka kakwarta sa kuha. Ayaw saba ila Lucio, Kirara, o Clear ha. Nagitudluan ta ka ani. Ani unra ni siya Maria, oh. Awa. Gunita ni nimong papel, pagkahuman, imo ra ning dukdukong lamisa, tanawa Maria. Tanawa Maria. Hala, niyon saon man ha. Maria. Hala, ni ismog lagi na. Hala. Hala, kuyawa na doon pang gusto ni ismog lagi ang botelya. Hala. Kita mo Maria. Hala. Oh, kita mo. Oo. Hala, inanaon ra di ay. Sayon ra kayo no. Onya, wala ka 50 ron. Hala, sayo na ra day ana Dudong Pawiks oy. Duk ra day ang lamisa para dili matumba ang botelya nya makuha nimo ang papel.